Hello mga ka-listeners, maayong hapon. Ang oras alas saan yung orasan Alas 5. Alas 5 city sa Kaponon mga ka-listeners no. Ya, mag-upload ta karon sa part 2 sa Lone Ranger. Advance ang tadaan mga ka-listeners og intro vlog no kay ako pang balikon og edit ang Lone Ranger kay sa permiro na kong kuan gawas man ang copyright. Gi-edit na ko balik pag outro na ko copyright maghapon, so edito na to na igbalik ikatulong higayon no. Unya pa jud ning gabi na to ma-upload or kadlawon baka no, kani kamutlan lang ma-upload nito unya no, kay ako jud ning balik og edit para mawa ang copyright para maka-upload ta sa part 2 no. Gahapon wata ka-upload kay gahong gi-review maayog arrangement nya gipangita sa nako ang mga ubang episode no para di tantong makulangan og episode ning drama no, kay nindot ni kay makalingaw action drama nga makalingaw ba kay naa si Ray Boris no. Muna nga ako jud ning giduko-dukuan og pinangita gahapon, sige kog search no mangita sa mga episode no. Abitaha ning drama kay dili tantong daghag na kulang no, di pareha tong drama nga higala o hustisya o katong managlahing dalan nga daghan tag episode nga nakulang no. Kini kay binta-binta ni kay gamay ra nakulang. Muna nga ato ning gi-edit karon ang part 2 no. Unya naka-copyright lang kaduha no, ikatulo higayon unya akong abalikog edit para dili ta ano markansi sa tong load. Sige kuan balik-balik ba. Unya giuna lang nako ni mga listeners tungod kay naay ga comment lagi nga wa ko ni sumpay nindot unta ang drama ha, pero wa ko ni sumpay naay sumpay ni ato lang yung gitarong nag arrange no, gipangita na to ang mga episode nga nawala. Unya ako lang yun yung giuna aron mapuli-puli sa nato no, mapuli-puli nato ang drama kay gusto ta nako nga unahon jud human ako tong Happy Lucky Duck kay gamay na may kulang ato mga tulo na lang kay ka-part pa o katong agaton no, pero ako sa lang jud ning gitagad, pero human ani katon ang kuan Happy Lucky Duck ako ang editon og ang agaton no, kay para gusto na ko nga mahuman gito kay natay laing drama ipuli unta pod muna nga maningkamutan ako mga ka-listeners no, pero nalangan lagi taghapon og naging adlaw dai kay ako pangitag maayo gid ang mga episode sa mga naglahing dalan og sa higala o hustisya nya gahapon kini gud sa tibok adlaw no, kadlawon hantod nga tibok adlaw gabi ibalik kadlawon hantod nakatugi kus kakapoy na unang wagi tay nahimo gahapon upload. Sige lang mga ka-listeners, at least gamay na lang tag ano lain maka-upload ta karon sa part 2 unya unya na lang siya ta magbasa no sa comment ini gahuman aning drama no, kay para di tantong taas atong intro vlog ang ako lang ay pebalo ninyo nga ang atong isunod ani ug di na to ma-upload basig ugma pa siguro na to masumpayan tong Happy Lucky Duck no, ug kanang agaton kay nakuan malangan ta aning drama gud kay na-copyright kaduha. Nya katulo na to ron edit hinaot nga di maka-copyright no, so mao ni makalangan usa mga ka-listeners kining maka-copyright, sige ka-copyright ba mo ni makalangan imbes maka-edit pa ta sa ikaduha katong laing drama nga Happy Lucky Duck og agaton mahurot ang oras na to aning usa ka drama lang balik-balik og review edit tungod sa copyright ba muna nga masayang ang oras usa ka drama atong mahuman kay tungod lang sa copyright ba nya manginaw ta sa pagsabot pud sa uban ba nga kanang mag-apura gid ba di gid madidali ni mga ka-listeners no, pasensya kayo ng uban nga murag mag-apura gid ba, pasensya kayo kay di gid na to madali-dali ni sama sa comment ni Lini Omega nga di gid lalim no, makasabot gid mo ana no, di lalim magsige kag search pinangita loading pa i-edit pa ma-build pa yun inig-mix daghan kayo process na kuti kaayo gid mana nga manginaw tas pagsabot na, pero ang mga karaan natong listeners kasabot naman sila gid unsa ni ka
dili sayo, no, kinato ang pag-arrange sa mga drama, pag-edit, no. Pero gipanikamutan ako nga limpyo ang drama nga nyo mapaminaw, kanang tinaw gid ba, no? Gitarong ginato nag-edit kay para tinaw gid, dili tantong kanang kuan sa inyong pangdungog ba nga di sakit sa dunggan ba, no. Ato gining tarong edit bala na lang og madugay-dugay ta, no. Basta kay kinasing-kasing na itong pag-edit mga ka-listeners nga di gyud mo makawang sulit gyud yung pagpaminaw ba, kay tinaw nya taas-taas pod, no. Okay, paminawan ninyo ang part 2 sa Lone Ranger. Maayo kayong maliskarte si Kokoy kung nahimo na hinoon siyang masyador ni Garrido. Nagkadaog kini. Dagdag kinig pagkaon nilang Cherry Fatima. Bisan wa ang iyang amahan apan gilainan gayon ni Fatima para kang Tiangco ug dalawag kini sa iyang amahan pinagi sa cellphone. Mga igalan ni aganon ang laing sumpay ning sugilanon Lone Ranger. Oh, ang akong anak. Hello, Inday? Tay, nangaon mi ro kinasal, pinalit tinoy kukoy. Uy, labing maayo hinuon. Gilainan ti ka og imo, tay. Ha? Unsa? Saan na nako? Pagkaon na nga, di amang kuslayo, Inday. Gipahibaw na lang ka, tay, para pagpahinumdum nimo nga pinangga kay kanamo ni nanay. Inday. Nagkakaon na ka diha, tay? Oo, anak, nakakaon ako. Sige, tay. Si nanay nimo. Kadiyot, nay, Ah. tatay ko, nakita nimo. Hello, dong. Day, Oh, basta lang ng imong anak ay nagilainan kag pagkaon kay para ko nun nimo. Unsa man ka? ha? Wa man. Kadiyot, unsa man, wa mo'y namatikdan nga, daw tang tao diha. O kaluoy sa Diyos, wa man taon dong. Oh, salamat in taon. Pag-amping diha kanunay dong ha. Huwag hinumdumi. Nga nagpaabot kami sa imong pagpauli. Oo, day Cherry. Og si Inday Fatima, ayaw pa sagdi. Ihatod og kuhaa, gikan sa eskwelahan. Oo, dong. Maningkamot ko day, kutob sa kumahimo. Mukayod kog maayo diri sa akong trabaho. Para kaninyo. Salamat kaayo dong. Okay. Bye na. Kay itawag na ko sa kong kauban. Sige. Bye dong. Mayo na lang. Makukuhaan ang akong kamigaw nila. Sa igayon nga madungog ko ang ilang tingog. Ug makita na ko sila sa video. Bita bilib ba gina ko mo da Cherry. Okay nga naman day koy. Kuan ba kining do nagikay ko galing mo paning kamot ba? Oh, natural na uy. Maningkamot sa jukog ako. Nya bisag daga ni mong anak. Hapit na 18. Mura lang gyapog imo manghud no. Tinindot ta. Kaya ikaw promo ka lang gyapon sa usa ka lotion ug sabon. Kuaning ako koy. Timbang lang gud ni sa akong bana taon nga naningkamot og trabaho sa barko. Mura gid kita magdayon ba kay kita may kuyog pirmi din eh. Kung ako pa ikaw day, di lang ka manabaho. Paabot na ka sa allotment sa imong bana nga si Bajanggo. Ay, dili sad mahimo nga magbika lang ko kukoy. Nindot na mabika. Muna ako bilib ba ni mo day, mutabaho gyud ka. Para ranis ka og maon sa akong anak kukoy. Ay, pagkaparaygo na ba ng bataan ni Bajanggo? Tinuod jud na. Pero, musulti rin ko nimo. Ha? Sa unsam na? Nagkita mi itong garido. Garido? Oh, lagi. Hanggaw kayo? Gidukol ko sa kanahan? Unsa may saan nimo? Ako na ko tayo agad. Nalasmagan ako siya. Gidukol bitaw ko niya. Susukuan ako lagi. Tagwa, palay ko pugnis mga tao, butlang. Di may tsura tong nawang atutawan na. Gipugngan ako sa mga tao. Kung tao makita ito na ko. Pag gipugnan ko sa mga tao. Ugwa pa, siguro lata, igis ko lata.
Data kita kulatan ako. Unya. Sabi mo gibuhat. Sa diyang nasuko na ko. Kasabot, ngit siyang nasuko na ko mayo. Ngayon pa sa iloy. Ha? Kurog kurog. Sigarido? Nangagpasaylo niyo? Lagi! Ngayon pa sa ilo. Tapos, di action ako pangisog. Luspad ka Luoy kayo ko. Unya. Sabi Kurog. na hitabo. Niluhod! Ngayon pa sa ilo. Hinood ka? Lagi! Guys, yung kaputa na mo, magkagdi mo tuo nun. Ay! Miluhod! Ngayon pa sa ilo! Ay, gwapa! Abunog lagi? Nisukol gina ka niya. Yes! Mo dili, God. Wapay tawag ikadlo ka ni Skokoy de Chirib. Anis pa. Unya. Sabay sa na ginahitabo. Nagkikamigo siya na ko. Ha? Ako na itig masiyar. Kaya namustam siya, de Chirib. Namustam magderby. Mao pa. Daghanit kwarta tawhana. Kung sa kitabaho ng tawhana sa? Panglabay mo lang kwarta, tas klibo. Mao ba? Daghanit kwarta lagi. Pero, nagbaho ng chicks, oy. Kaya sige, inom. Nga ka natungab sa bera. Chulalap da yun. Chulalap. Unsay chulalap ba, oy? May kauban sa siksik ay babae. Unya, mo yung himong pulutan. Wa ko makasabot. Sige mo pulutan ba? Kuan. Gihimo lagi pulutan lagi. Kada inom niya. Sa di pa siya mutungab sa baso. Sa di pa siya mutungab. Pulutan og dila. Dila? Oh, ay, lagi. Og ang sa babae, mo si Jennifer. O kung may mga garido ka, pulutan! Diwalwal din. Diwalwal din to Jennifer. Chulalap, dayon. Maya si pulutan ba? Ang dila sa babae. Pastilan, oy. Ano ka lagi? Pastilan na yung istorya. Abnormal sa tingali ng babae. Di man tingali eh. Siksik gwapa kayo. Pero nga nagutaw mo, sagup ng siya nga naidaghan tao. Nya mo na ilang buhaton. Sumsuman man. Sumsuman ba, oy? Di man maingon ang sigridong lips to lips. Sumsuman siya. Because hindi la. Ay! Tandaan ako sa mga babae, igat kayo. Sige na ko kuya, oy. Ha? Undangon na nato ni atong istorya. Ay, wag ka ganahe, Upaway na ko. Huwag ka ganahe, gide. Sige. Siyempre, kamot ako. Sige, sige. Mua nga. Tigtutukan ni Cherry, nagkadugay. Nagkagwapa man. Biya! Naglawig na din ng barko. Murag dagkong baon. Ang picture sa kong asawa o anak. Diyan sa kupitaka. Gwapa kayo ang anak ni Cherry. May kandinis. Huwag pangandoy niya na may doktora. Hindi ka mapakis, anak. Paring kamutan ko kip nga. Makagasto ko nimo. Kinahanglan matuman ang inundam ko sa kinabuhi. Kinahanglan yun. Ay, Bay, isa ng picture yung may tanaw ay. sa akong asawa o anak. Daan pa yun ko, pag may tabo sa panang primero magkabiya sa pamilya. Tinood bitaw, bay. Masa na ako ibati sa una pa eh. Mao ba? Oo, isingaw kayo ko sa kong asawa to. O sa akong pagpauli, dinam-hinam kong makita mi. Pero sa pag-abot na mo sa amo, ay, tamo. Ngano bay? Hirap mo ka bay? Wala naman tani pero nabalik sa akong panumduman. Ang sabay? Sakit sa rin na itabo na ko ba eh. Kasi papauli na ko. Nasakpan na ko na kung asawa nga doon nila yung lalaki. Unsa? Bay, Sa ikayon na matunan ako sa mga itabo ba eh. Ay na nag-iikog pa. ayaw anak bay. Hindi hinahin ako kamamag akong kabalikod. Pero tinig-inig kalimon. Sakitan ko. Natural. Natural nga sakitan kita. Kinsa malipay nga
nga hungon sa lain ang atong asawa. Mao gyud bay. Oo niya. Hay naman ron ang imong asawa bay. Duwa ni kuyog siyang laki. Bay, Pwedeng kinabuhi na to bay. Kita puting kayo sa trabaho. Antos kainit. Sahay kabugnaw. Antos sa mga dakubawod. Masukatan ng bagyo. Sa'yo magtuulta nga, mao na itong katapusan. o tinuod ka na bay. Gani, karon lang. Dagko-dagko ni Baura. Gunit man gani ko saryohan. Hadlo kang mamatay bay. Ang naman ko asawa o ganak. Wapa mangitang lain. Bay. Bay! Ayaw pa takap bukas imong baba. Kadi kung datanang akong asawa. Kadungo ka? Ha? Sorry bay. Sorry. Sorry bay. Sige, diyan ka na. Ako'y sa niyang kahimtang. Doon nila yung laki niyang asawa. Sakit siya. Pero dili na mahita po sa kong asawa. Dili. Tungod kay buutan si Cherry. Ug tuwa usab si Fatima. Nga nagbantay sa iyang nanay. Oh, Fatima, iaginalanti ka sa imong school. Ayaw na lang, Nay. Dako na paya ko. Oh, kaya naman igdako na ka, ha? Dili man good. Malangan na ka. Ay, okay ra ko, nak. Ihapit ka sa imong eskwelahan. O, Nay. Uy, kinsam ni? Kisang nawagin ako number eh. Kisam ka ni? Hello! Hello, Kukoy! Ha? Kisam ni? Imong amo taon. Ah! Garido. Boss! Amo! Agaon! Nanawag mong ka! Buta naman lagi kang tingo. Di abi na ko dili ikaw. Laim kay mong singkam kay ko bro. Pati ikaw amo man tika. Kalma ta. Paminaw. Saman, ha? Sige saman. Ha? Di paminahon lagi. Magsuko ka. Wow, uy, sa expression ko na ako. Hey, natong tiga karon ha? Ha? May derbis min daw eh. Nya saman. Sige saman. Ano? Naibaw daw ko. Naibaw ko. Ah, sige. Naibaw ko. Natong tiga ha? Oh. Kaya morag, Mm. di buinas kung kita'y magparis. Nya saman. Kung ikaw ang masyador. Nya saman. Ya, matram. Swerte ta. Oh, nya saman. Sumala suko ka. Wow, uy. Ha? Expression. Talunga ko ha? Dili. Uy, ano? Oo, amo. Ako na kunikod. Adol ta mag-abot dito, ha? Haman. Mura yung kang nasuko na. Wala dito. Expression mo gud na. Agion ta ka ha? Ha? Asa mo ti ka hapito? Asa ka hapitan? Hapiton? Ha? Saka, asa ka hapita? Kuan. Diya pagkakaroon sa department store. Nya saman. Doon na lang ko ikipalit, ha? Nya saman. Museo saman! Oy. Mura yung kang nasuko na. Hintaw. Nasuko ka! Wow, uy, ganun masuko mo amo tikang sumtagay. Di ay. Gikan dere, wadto na ko sa buwangan. Hapiton ti ka. Okay. Apaminaw sila. Kuan. Niya ko karon nagpuyo sa 147 Rumble Street, Cebu City. Sa! Ato ko dito napita. Magpalit kog imported nga bino. Urot na nga kong stack sa bino. Oh! Uy! Nausa ka ba, oy?
taon, oy! Manapag ka man lang! Oh, Cherry! Ha? Garido? Nakaabot silang Cherry ug Garrido sa usa ka department store. Nagamusta og nangita kini kang Chanko ug nangutana kini kon malipayon ba kini uban kang Chanko. Nagpadaan na si Chanko og kwarta ug ipalitan ni Cherry si Fatima og laptop. Nang labay ang mga semana og buwan na. Hapit ang birthday ni Fatima, Marso 28 ug sa pag-Abril maunusab ang paggraduar ni Fatima sa K-12. Nag-abot sila nga Coco ug Garrido didto sa Tigbakayan. Buhi na sila kay nakadaog man kini. Nangaam siya. Suka! Wow, nagkintaw. Puro mo kung naghagad ka niya, usaman. Wow, hindi makal ko tao sa may hagdo na kung amo umtik ka. Day, Tao kay. mau ba? O ang iyang asawa, Ako na ibilin. dako na ang ilang anak. O dako na, niya saman. Ha? Birthday naman kani. Karong Marso 28. Debut niya, debut. Si Dibot. Debut. 18 na yung edad. Sa ito ba, nag-debut na siya. Ah, Dibot. Debut. Ah, Para ba bata, ah? magdibo na day. Niya saman. Sa'yo saman, Oh, ito. tarong ako. Ano mo, expression mo na. Sa to'y gisulti niyo mo, magdibo na ha? Debut. Kinsa may ngan? Fatima. Fatima. Niya saman. Og asa sila nagpuyo ha? To ako nagpuyo nila. Saman. Sa'yo saman, mo ba? Saman. Asan dapita? Ha? Kulukoy! Nga ni interesado mo ka? Ha? Aw, Ha? nangutan na lang, Ayaw, sikit-sikit. Oh, Saman, sugo ka. Wow, uy, mangutan. Bakit mo kasi Nga mundugan? interesado ka ba? Ako man nagbantay na nila. Ha? Nagbantay? O ako, nga man. Nga naman, ha? Nga naman, sa? Ha? Asa mo dahil si Django, ha? Dugay na nakalargay. Mutuig na. Mao ba? Niya saman. Sa'yo saman. Uy. Ang ekspresyon na nato. Under kay Pirmi kunimo. kong hagito ni mo. Under kay kunimo. Ade, Saan na siya? Nya asa man, ha? Siman man to sila. O siya. Siya lagi, siman. Mamaraton sa tanimo yung isong ka. Ito na nakay nagbarko, tas gawas. Mau ba? Niya saman. Nya susan mo! Ha? Unsom ni siya. Pina! Ano ko magagalit nga. Ekspresyon naman na. Magsuko ko na gamay mong ekspresyon. Nabarang kong naghagit yaw. Niintawal ko maldito. Hayahay na kay siya. Hayahay siya. Hayahay. Dollars na gud. Yamatra. Dollars na. Yamatra. O lagi. Iya lang din gibiyaan ng iyang misis, ha? Trabaho man. Dako magsweldo. Di ay ba? Niya saman. Sa'yo saman. Ay, gwapa ka. Ay, gwapa yung anak si Bajanggo. Liwat sinahan. Kayo. Okay, tuwa na sa'yo manok buhian, ha? Oo. Dinhi na ka. Ay, Jacob. Dinhi ka lang. Bali kunti ka. Oo. Aw, kunmutan o ka. Ay, diri, ha? lagi. Diri, ha? Papili Kaliw, kunti ka. Nagpamaka kasi mong ngapil. Huwag nasuko ka, ha? Uy, wala ko si Manok. Ha? Ade. Ha? Sige Papili na. kunti ka asa pusta, ha? Kung Oo, asa oo. pusta. Sa inilog ba ta? O sa biya, ha? Dawata! Biyata ko, eh! Okay. Paabot ang lugro, ha? Yes, tay. Ay, hey! Pandemil! Biyami! Okay na, amo busing! Daog sa ta! Kulukoy! Di lagi. Kokoy lagi. Di lagi kulukoy lagi. Sige lang. Kaya puinas mo sa ta. Oo, sa noon. Bus Garipo. Saman, Ha? Bus Garipo. Garito lagi, Garipo! Malipad sa ta, malipad. Bus Saman, Garipo. napabay kita urag buwang, ha? Napa? Kau kagbuang? Nga di leoy! Hanggaw. Sige lang, kay buinas mo ta. Okay, good. So far, wa patay tagak, ha? Pagyod amo busing, wapa. Okay, duha na lang kasultada. Nya saman. Muli na ta. Ayaw. Huddo na tulutada mo. Huddo na to. Santa kayo. Ayaw. Ha? Dili na to madaang tanan. Maya ni mo kulukoy. Kulukoy na sad. Ayaw lagi. Kukoy lagi.
Sige, kayo mag-igo, Amo Busing. Kausal kita na tagak, Busing. Pero nabawi sa sunod sultada. Oo, Kulukoy. Ikaw, ngayon na rin mo matagak na ba? Usa? Ngayon kika matagak. Usa na yan? Taro, ha? Wa na ka mag-uul ba? Okay ka pa tayo. Kabawi man ka. Oo, noon. Kokoy ha, kokoy. Kokoy ko ha? Sagdi lang, Kukulukoy. Kukoy. Bogo kita. Usa? Ay! Usa to? Uy! Kukoy ko, kukoy. Kukoy lagi. Og aron malipay ka, Kukoy, ha? Magapit. Sakto na. Malitag pagkaon. Uy! Busog naman ko. Agawang garipo. Ayay, gusto ka buhatag gripo? Ay, garido din. Hindi panda. Kanang atong paliton para bring house, di mo? Aw, kana noon. Di ka kong balibad. Ay! Kina? Okay na ba ka na, ha? Kini? Duha ka kilong inasal nga baboy. Ay! Unya, doon na pa'y inasal nga manok Bisaya. Ay! Patik ni kini, Amo Busing. Butang na. Okay. Ato na ta. Okay. Sakay ko gabalabal, ha? Ayaw, habal ko tatot. Nausa ka ba? Ano? Ako'y auto. Ha? Unya, maghabal-habal ka. Ha? Iatot ka. Uy! Ikaw ka ni mo, Amo Busing. Ay, gaikog na usa man ka. Ay! Salamat kayo! Salamat kayo, Amo Busing, ha? Aso man ka nagpuyo, ha? Kanang naikural. Mao ba? Ang ayanan ako nagsakay kong auto, mura kong dato. Na ako dyan nagpuyo. Uban lang ni Cherry og ni Inday Fatima. Mao ba? Oo, mao ba mo lang? Nanay, nigawas lang sa Cherry Inday Fatima. Nanay, naman. Uy. Mao din ang anak nilang Fatima. Dako nga pagkabata, no? Ang height, ana, 5'5". Unya, magdibo na karong Marso 28. Marso 28. Hinaan mo, ha? Halina ko, ha? Okay. Koy, salamat, Ito man. ha? Kay permitang buinas. Tungod na ako. Be, ablihin pultan, be, kung naog ko. Ha? Ako lang bito, eh. Ako lang, ha? Ate na kumasing! Lagaw na. Guwapa tuon anak silang Jerry o Django. Di auto man si Noy Kukoy. Yawa. Kanagon na. Ako to nga mo. Ha? Kinsa? Ay, sigarido bitaw to. Desiree. Unsa? O nga naman. Iya kong hato din eh. Daugan man siya, stigbakay. Oh, di ay ba? Nagpahatod ka niya? Oy, hatod ko. Siya mo ini-offer nga ihatod ko niya. Ug to de. Nadaan akong pagkaon, no? Inasal nga baboy o inasal nga manok Bisaya. Okay, sa nagpalit, ana, ikaw? Si Amo Garrido, manigpalit ini. Iya kong gipadadaan kay daugan siya. Kung mo na ikaw nalikaon, anak Kukoy. Uy, nga naman ay. Bitaw. Kita mga una na inay, ha? Kagi ka na sa taong hambugero. Nay. Mas may pagmukaon ng tag-isda o ginamos. Uy. Lungkang mukaon tas pagkaon nga gikan sa taong hambugero. Ay, di mo sila mga on ini. Ako lasig pakal ini. Ay, salamat Ginoo, di sila mga on. Ay, paksiyo, marinig uban. Niya, dabuhon silang uban ini. Lagod na siya Chering Garrido. Pero, ay, magkaniyas, bus Amo Garrido na ko. Nga, ako yung masador. May untog makontak na siya. Hala, naka-online si tatay. May untog mutubag na siya.
O pa man siya motubag? Paabuton talang good night. Hello? Hello, tay. Hello, Dong! Kumusta mo diya? Okay ra, Dong. Why gyud problema? Tay, kalusta ka mo uli? Anak, maglisod yung kong pauli. Di pa kutugutan sa kumpanya. Ay, bati atay, uy. Akong tibo, di ka makauli. Ay, sabta lang si tatay, anak. Ay, laki na. Please, anak. Sabta si tatay. Trabaho man ko. Sagdi na lang, uy. Pero ayaw ka bala ka. Himo na tong sadya ang imong birthday. Magpa-cater ta. O akong plano nga ato lang himuha sa function room sa usa ka hotel. Uy, ako og gasto, tay. Mao na imong plano? Mao ka na, Cherry. Magpadalang niya ako kwarta. Kana lang kung dili kayo mahal. Na may tag 600 per head. Kana lang. Good for 100 persons. Sakto na tingali na. Tinuod ka, tay. Oo, anak. Gusto ko. Happy ka sa imong birthday. Bisan kunwa ko. Nindot kit unta, tay, nga naaka. Ay, unsaon man anak nga trabaho man si tatay. Ay, sagdi na lang, tay, uy. Unya, magpatahi ka og sinina, ha? Kanang nindot inday, ha? Dong. Magpada ko og kwarta. Mga 100,000 pesos. Para magasto sa dibo ni Inday Fatima. Excited na kaayo ko, nay. Nahibaw ko, anak. O, maunya kinang imong sulobon sa imong birthday. Salamat kaayo, nay. Ako na ang gi-invite ang akong mga classmates, nay. Mas mayo hinuon, nak. O, tuod di ay, dili ti ka makuha unya sa eskwelahan, ha? Kay, maadto pa ko sa hotel. Diin ato himuon ang imong celebration. Ay, okay rin, nay, oy. Ako lay mo uli unya. Ato na lang ko sa eskina. Mangita ako og motor ng kasakyan sa papauli. Oh. Madali ko. Oh. Uy. Oh. Oh, boy, iko! Boy, iko! Sama! Oh! Sinutang mayo. Ano mo hidon ka? Narka! Wala mauli si Fatima, na dindiin na lang sa pagpagida silang Cherry o Kukoy. Dong, may problema. Unsay problema? Si Day Fatima, among gipangita, wa mauli sa bahay. Unsa? Mao ka na, Dong. Please, pagita ataw ninyo. Ayaw ko katagig kabalaka dire, Cherry. Ipangita na bitaw na mo ni Kukoy. Ano na hitabo man na? Si balita. Di man day ka. Dachiri. Di ba nga hatod kuha man na si Inday Fatima? Umang gani. Pero wa maguko makakuha niya ganina. Unsa kuno day? Unsa kuno day? Ako man kung giasikaso ang venue para sa iyang birthday. Dito ko sa hotel. Nya doon ay function room. Ug nidahon ko dito. Nananghit naman ko niya nga dili ko makakuha niya. Bida, uy. Unsa kuno day? Pagitaan ninyo. Pagitaan ninyo si Inday Fatima. Nagsabot. Ay, lagi. Unsa kuno Pero day? na yun, panglakaw na mo. Asam days, Kukoy. Di araman deres Kukoy. Bili, ako? magkisulti ko. Oo. Kukoy. Si Oh. Chanko. Ambi. Hello, Bejago. Ay kalain si Miko si mga asawa. Ay kalain. Kumusta na ka? Ang akong gitugo ni mo, ang jacket, sunglass, saman, saan naman diya, ha? Kukoy, dili na importante. Ang mahinugdanon para nako karon. Kung asang akong anak. Ha? Kuan ba kining kanang kuan? Usabi kasi kong gitugon, ha? Sa pagbantay nila. Asa magkaroon si Inday Fatima? Kuan ka. Kuan ang lain ulay ay lagalain ba ha? Wag yung kabantay diri. Wa man siya diri sa bahay good. Kay dito pa na sa eskwelahan. Nagtuom sa kong gikuha diri Cherry. Wa man di ay. Kiniadtong tayong hotel.
Pangitaan ninyo ang akong anak. Palihog lang, pangita. Sige na, Kokoy. O, lagi. Tapos na ito na pagsulti. Sige. Balik na, Cherry. Dechiri, o. Tubaga. Dechiri, mag-isulti balik si Bajang ko mo. Lodong. Cherry, Sa kuno, day? pangitaagin ninyo si Fatima. Palihog lang. Gusto ko nga mahibaw sa labing madali. Kung makita naman ninyo si Inday Fatima, kasabot ka? Ha, Cherry? Oo, lagi. Unsa kuno, day? Dong. Unsa kuno, day? Sige na, ayaw mo pagyaya diha. Lihok na mo. Sige na. Oo, lagi na ni kamot man bitaw ko. Unsa kuno, day? Sige na, bye. Kalagot piya, we. Kalma lang, day. Unsa kuno? Pwede na to pa di kamot diri. Isigun pa ta. Oh, unsam kuno? Karon, asam ta, day? Di ko gusto mutuon niya itong baiton niyo. Ngayon ti mailan sa paso ng mabuak ka. Kung di magigunitan o mahuglang. Tunay na tang kita po sa imong mahal sa kinabuhi. Dili ko magkatugot na mao ka na. Mo ka na may tabo. Dili. May ilang takon. Kung naulit na si Inday Fatima. Wa pa man sa bang message si Chiri. Di ko may matangan eh. Lord, ayaw yung taon ni Tugot nga may dutang may tabo sa akong anak. Ayaw yung taon. Dechiri, day. Asam kit paingon ini. Asam ta. Kaya mo rin kita magtiayon ini. Asam ta paingon ini, day. Bisan ako naglibog ko, Kukoy. Sabay ako puhaton. Ginoo ko taon. Uy, bidas di day pati mo, uy. Atagam to kabalaka. Asan ako pangitang ako anak, Kukoy? Asaman. Huwag talang mahimo ini, day. Kaya mo rin kita magtiayon ini. Mudangop tas kapulisan. Ipablatin na ito yung pagkawahan, day, Fatima. Maayo ka, ha? Huwag na lang yun. Kaya mo rin magkita magtiayon ini. Magpatabang tas mga pulis ang hitabua. Ay, sige, hilak, day. Di ato magkita si Fatima na pinagis mong paghilak. Sana mulihok na yung to. Okay. Karon na blatter na. Ang ato buhaton karong sunod. Kan na may telepono nga nasa station 10. Ha, mananghitas mga pulis nga mogamit tas telepono. Manawag ta sa taga-radyo o sa taga-telebisyon. Kaya mo na magkikita magtiayon ini. Ato ipasibya pagkawa din Fatima. Oo, Kukoy. Magpatabang ta sa media. Oo, Kukoy. Tinimay mo. Ako mo'y manawag. Kinala na mahibawon ako. Karong orasa. 12:00 na ron sa mga gabi sa Pilipinas. Oh, kisa may nanawag? Si Day Fatima? Si Janko na sana. Uy, huwag ka na malaing si Tagkuyog. Huwag na siya may butang tubaga-tubaga na eh. Sabay ako ikatarungan, Kukoy, ha? Usultis, tinuod. Oo, Kukoy. Hello, Dong. Oh, kumusta naman? Nauli na si Day Fatima? Unsa kuno, Day? 12:00 karon diya sa ato, di ba? 12:00 itong gabi eh. Oo, Dong, 12:00 na. Oh, Si Day Fatima, asa na? Dong, ako pa na mamakit eh. unsa kuno, Day? Wa! Yan naman taon! Asa naman yung taon siya? Wa pa na mo mahibaw, Idong. Nagpa-blatter namin sa mga pulis o nagpasibya na sabi sa radyo o telebisyon. Danghag ka lang. Janko! Sige, sulti mo. Ako nagdanghag. Nga ipasagdan man imo si Day Fatima. Ikaw na ba akong nito mas imong gisugo, ha? Nga celebration ni Fatima, adto lang sa function room sa usa ka hotel. Mauna, hinungdan nga, wa ko makakuha niya kaganina. Unsa kuno, Nga Day? ako may basulo ni mo, nagdanghag lang ko. Nga, di na ta maglahalis pa na. Ang importante nga makitaan si Fatima. Unsa kuno, Day? Nagsabot. Kinahanglan makitaan si Fatima. Period. Hello? Unsa kuno, Day? Hello? Day. Abo, ang kahanggaw ka! Ako may basulo ni mo! Ako? Oh, si Bajango?
Oh, gibasol ka. Bati ka kabalaka, mas labaw na ko tungkol kay inahan ko. Ako may gikuha ng Mas nun. labaw na ko na sakripisyo sa akong anak. Ako may gikuha ng nagmayo. Ako pa nagpuyos niya sa siyam kabuan. O gipuhunanan pa na ako kinabuhi sa diyang gipahimugso na kung siyas kalibutan. Busa mas dako kong sakripisyo. Ako may mong gikuha ng mahiday. Bidyang ko magkikakuha ng istorya, anak. Kalma, uy, kalma. Tana na, di mo nung pagpangita. Karong gabi na. Kaya mo rin kita magtiayon nini. Bahala na. Huwag tayo tulgan na eh. Kalagot manggod. Hilabihan na akong gibati rin kabalaka. Balaka na kong bayo. Punan pag yun niya. Murag akong gikuha ni mo eh. Hinganlan pag itag dili maayo. Malipay ka na. Ako ano eh. Bungal tos kabalakang bayjanggo. Bay, Chico. Oh, sana bay. Para marog goal ka ng naon ni Uno, saka. Bay, ang akong anak katukas Pinas. O, nga naman imong anak. Wa mauli ang akong anak. Uy, wa mauli. Gipangita karon sa akong asawa ang akong anak. Wa mauli gikan sa eskwelahan. Sukad pa kaganin ang alas 5 sa hapon. O karon, hapit na lang alaunas kadlawon ngadto sa Pilipinas. Nga. Kami mo makatuon ang tinuod ng sultis kong lolo. Basta mabuakan kag baso nga dili tinuyo. Nga, hablot lang sa imong gamot. Adunay daw tang tilimadon. Itabo kini sa imong mahal sa kinabuhi. Mao ni akong ano, murag na tinuod ba no? Uwe daw tambay tabo sa kong anak, bay. Kasabot ka. Wa! Buang good. Murag na tinuod ang isulting lolo na ako. Alaon na nagis kadlawon pero wagit maulis na ipatima. Ay, lagi hilang na, Jire. Di masulpan na, hilang ka. Kung sabi ko buhaton ako ko eh. Ako nagipangitaan ni Django sa among anak. Disultihan ko sinungod. Ang aman, may magituyo na nimo nga di mauling imong anak. Aso ko mapangitang akong anak ko ko eh. Magampo lang kita. Kay mo rin kita magtiayon ini. Magampol ta nga ni Kuyong ko yang barkada, o di ba, sa yang uyab. Wa lagi uyab tong bataa. Hindi ko siguro lagi. Ibaw, di makas panahon karon ipaagi la cellphone ang pagpanguyab. Di na ka matikod ang ginikanan na lahi na kayo. Sa una, mamisita ang lalaki, pero karon na, text na lang, nanguyab na, miss you, love you, namutubag sa love you too. Wala, uyab na. Oh, okay. Bahala na dunay uyab kokoy. Ang importanteng mauli siya. O lagi mo. Mag-ampo lang ta. Hindi ko magkatugan ng itabo ako ko eh. Dili. Hey, masa man dahil siri, malakaw pa ta. Layan mo kitag naabdan. Maragi kita magdiayon sa. Dati hindi akong picture ni Fatima. Sige, kita pangutana sa mga tao. Nakakita pala ni Fatima. Wagi, klarong tubag. Wagi nakasulti. Dili ko muhonong kukoy. Hangtod nga makitaan ko ang akong anak. Maragi. Susunod si Mana. Maunang iyang birthday. Maulap mo. Ikatulog ng kaadlaw sukat siya pagkawa. Huwag si Django. Nagsige na sa naghilak nga manawag na ako. Nagsinagsibya sa radyo. TV. Pero wag yun. Saan naman kayo naitapos ang anak ko? Wa ka to nagitang yung anak, Desiree. Kinuho ko. Nasimbag ko lang taon. Hindi lang taon na mahitabo taon. Mamatay tingali ko. Sagad Mamatay ko, tingali ko, kukoy. Kung mahitabo ka na. Sagad kikog sulti.
Ang ampon lang taday nga di na may tabo. Ampon lang. Dili ko munong. Huwag ka Ang tumatay. taga makitaan ko ang akong anak. Pero kayo tutulog kita. Manibakol. Manibakol da. Ay dilan day. Magpatabag tas mga pulis. Sige, mubalik tas kapulisan. Ako lagi Mangutan dagit. ako kung unsa na ilang gibuhat. Mm. Kung unsa na ilang unsa na ilang gibuhat, unsa na resulta. Oo, ako lagi dagit pa. Simbakol. Ang manibakol lang kita. Na. Mga tutas trintos kapulisan. Ay kay niya mo. Kaya nga no, sir. Doon ay nawag. Kaduna na sila nakita ang patayng lawas. Kinuko! Kinuko yung latang, sir! Lawas, Ayaw lawas, na, sir. sir! Amo kini susiyon karon dayon. Asa man napita, sir? Mas mayo nga mukuyog ka mo. Sir, nagkurog na ko. Lawas. Unsa man? Mukuyog ka mo. Mukuyog, mister, eh. Dahil kuyog taon sa man. Kukoy. Pagmalikon. Ayaw na paghilak. Hilak. Kukoy. Tara, sunod ka mo. Sige, hilak. Di kinagatabang. Dili lang unta ang akong anak. Dili lang unta. Dali ka mo. Ay, di pa dali asin. Magsuka mo ta. Dali. Ali. Kukoy, mingaw na mag-ay kinidapita. Oh. Bungaw. Magadto ta subos. Asa mo ta mga agi, sir? Ari ka diri mo agi. Men, move. Giunsan niyo pagsiguro nga ni ading napita. O sa ka mag-uuma ang nanawag. Og mo'y nagtaho nga may nakitaan silang patayng lawas. Sama ko nagisuloob, sir. Gituhuan nga gihug kini gikan sa ibabaw nga bahin. Kaloy. Kalaw na ba ning napita? Sir, naitaw nga nagkaug-buli. Mao na kini ang nanawag. Kay ningon man siya nga musugat siya sa ubos nga bahin. Kalaw ning napita, di lang ta din sir. Ano tas patag ay. Siya mo tulto na to, sir. Kana. Oh, Katiguang na. Nong, Katiguang na may ito. buntag nong. Katiguangan na. Ay, ako itong nanawag, sir. Dili ka na mo'y namatay, sir. Punyong ako pangalan. Nong. Usa may dagwes mo nakita nga patay, ha? Katiguang na taon. Batahan na akong babae. Way sapot. Hala! Hala! Adi rin napita. Sunod mo na ako, sir. Tuwala na lang kita. Kukoy, gikulbaan ako. Ay, lagi sige hilak. Hindi kita makatabang ng hilak, day. Ay, palabi. Adi rin napita, sir. Aw, sige. Magsunod mi. Wala to isapot. Nagkub kini. Ginoo ko taon. Mrs. Usay mo tanaw. Inday, pati mo! Inday! Ako kining anak! Si Inday, pati mo, kini! Ginoo ko. Hindi pati mo. Inday, tubag ako! Mabuhay ka, anak! Mrs. Nakasiguro ka ba yun nga? Ang mo kining anak? Ako kining anak, sir! Ako kining anak! Kining aw siya, buko-buko siya, kini! Siya, kini! Inday, pati mo! Hindi na magod maila ang iyang naw. Nagkuba ang iyang naw. O ingon siya, idakdakan og bato ang iyang nagkuba pag-ayaw ang iyang og naw. Inday! Tubag ka si nanay, Inday! Tubag ka si nanay, Inday! Inday, mabuhay ka! Mabuhay ka! Inday! Inday! Sir! Pulis, kukoy! Tabangin ko ninyo nga mabuhay ang akong anak! Tabangin ko ninyo!
Mabuhi pa nga akong anak. Mabuhi pa ni siya. Hapit na tayo ng iyang birthday. Hapit na. Hapit na. Sir. Hapit na ang iyang graduation. Inday. Nagbuhat na, sir. Kailangan ko kiniulang ang investigasyon. Kung kinsa ang pitsa, inihitabuhan. Oo ko, sir. Nito ko nga naghimo na ini. Mga adik-adik. Inday, Fatima. Imposible sige kitong tigwa mo yung suspect. Dinam to kayo mo. Guwa naman kayo ito. Hindi, wag na mahimo. Patay na si Day Fatima. Dili ko. Mabuhi pa niya akong anak. Mabuhi pa na siya. Mabuhi pa lang yung akong anak. Mabuhi pa si Inday Fatima. Mabuhi pa. Ako amo. Nawag. Hello, sir. Koloko. Ay, kulo. Nanawag ka, sir Garipo. Dili ko garipo. Garito ko. Ngayon si kulo ko eh. Ha? Ang kukoy mong ko. Okay. Kukoy. May derby ka ron. Ah. Magkuyog ta. Di lang siya kumukuyog ni Maron, sir. Gano man, ha? Doon ay daw utang na hitabo karon, sir. Ha? Usa kita buha. Pila na kaadlaw nga, wa ti ka makita sa bunga. Tinuod na tungod kay may natabo silang anak ni Chiri o ni Bay Django. Ha? Usa kita buha. Ginagit kini, ugo niya. Human sa pinagkaadlaw. Napalga na lang nga patay na kini. Oh, Jesus Christ! Mga nanitabo, sir. Katong anak nilang Django. Kinsa ganito nga na to? Fatima. Oo, Fatima. Oo. Katong nga, nakita na ko nga imong gitudlo nga anak nilang Django o Cherry. O lagay! Oy, Luoy ka. Nag-uol ko. Luoy kayo. Kaya happy na yung birthday. So, si Mana na. Muna yung birthday. Mag-debut na taon to siya. Mag-debut na siya. Pero wag ka po siyang debut. Dibu. Debut. Wag ka po siyang birthday. Din, hipalgi, ha? Dito sa mingong the picture. Gihog sa laom kayong kimba. Huwag nakitaan sa ka mag-uuma. Condolence. At kinsa magkaha ang naghimo, ana, kukoy. Doon naghimong investigasyon karon ang kapulisan, sir. Kinahanglan gayon. Pastilan. Bugtong anak ito nilang Cherry o Django. Naulagi. Mo na, sir Amo. Unya, si Django, nahibaw na ba? Ano problema ron kay hangtod ron. Wa pa magkakontak si Cherry ni Bay Django. Langit. Nagsikig kontak pero gi-off man niya ang cellphone. Kinahanglan niya mahibaw si Django. Bitaw. Dili lalim sa usay kamahan. Nga dili mahibaw sa nitabo sa iyang anak. Bitaw. Pahibawaan niyo eh. Oo, sir. Gipaabot pa na kumapuhi si Inday Fatima, kukoy. Ginoo ko. Day Cherry. Mabuhi pa nga mo anak ni Django. Mabuhi siya. Una pa na ko siya tawag ko nung pahibawon nga buhi ang among anak. Huwag sa sunod si Mana, mag-celebrate na si Inday sa iyang birthday. Day Cherry. Dali, babe. Dali, sanding sekundugan. Paminaw, ha? Di na mabuhi si Day Fatima. Mabuhi pa. Mabuhi pang among anak. Mabuhi pa siya, kukoy. Dali. Mabuhi pa ang among anak. Dali. Mabuhi pa ang among anak. Kapod ako imong uwi. Mag-celebrate pa siya sa iyang birthday. Magdipo pa nga akong anak. Magdipo pa ang among anak ni Django. Mabuhi pa si Inday Fatima. Mabuhi pa siya. Day Cherry. Tawgon ko niya si Django.
Say gayon nga magkasulti na ang among anak. Dali ra, dali. Bain, ko bain, bain. Kukoy. Sa kahimtang dili, Fatima, di na siya mabuhi. Mabuhi pa ang among anak. Ayaw, Kadungog ka. ay lugnot. Mabuhi pa ang among anak. Dali, Jerry. Dawato ta masakit ka kang matuuran. Patay na siya, Fatima. Dali, dali. Bain. Sandig sa kundugan. Kinalang may bawas by Django. Dili mahimong di mo siya pahibawon. Kukoy. Cherry. Cherry. Nagkadunggo na mi. Pero, dili na ako makontak ang akong asawa. Ano man? Ano kasi manawag na ako? Gusto ko may bawas kahimtang sa among anak. Oh. Si Cherry. Siya ka na nanawag ka na agi sa messenger. Hello? Hello? Hello, Cherry? Hello? Hello. Palihog, Cherry. Hello? Hello, Cherry. Dong. Oh. Cherry? Nganong nagila ka? Si Inday Fatima. Nganong si Inday Fatima? Ha? Asa na siya? Palihog ko sa video, be. Video palihog. Video. Dong. Oh, kana. Dong. Okay, nganong nagilak man ka? Dong. Sultihi ko. Ngano ka? Unsa na hitabo? Nakita na ba si Inday? Ngano di magkontak na ako, ha? Dong. Patay na ang atong anak. Patay na siya. Unsay? Napatay na si Inday Fatima. Ngano magtaon? Ngano namatay man ang atong anak? Ha? Unsay hinugan? Ha? Ngano? Nakita na lang ang atong anak dito sa ilawom sa bungaw. Uwa na kinisabot og dili na may tsura ang iyang naong. Napisat ang iyang o gituan niya. Iyan gidagdagan kini og dagong bato og biktima siya sa bugos. Dili! Dong, masaylo ako. Masaylo ako. Patay siya nga itong anak. Kinsa nagbuhat sa ingon. Kinsa, Cherry! Uwa pa mahibawi. Himuan pa kini og pagisusi sa kabulisan. Kinuko. Patay na akong anak. Patay na akong anak. Unsa ni tabo? Kukoy si Django. Nagkasulti na kami sa cellphone. Nahibaw na siya? Gisultihan ko na siya. Unsa may pungtahon? Mahilag siyang maayo. Ug wa niya ma-off ang cellphone. Nahilom siya. Og nabati ko na lang ang tiyong siya mga kauban nga nakuyapan ko na si Django. Kaluhoy, tas kong amigo eh. Unya, unsa may hukom niya mo uli siya? Wa pa kami magkisultig maayo. Tungoy ka nakuyapan lagi siya. Dili lalim ang gibating kagulanan ni Bay Django.
Kukoy. Diri, paray, diri. Kukoy, ano ang amo mo, mang anak? Diri. Ano man? Kasi ako dahil, ngutanas ko. Ngutanas ko, anak. Ano man. Kaluoy sa kong anak. Diri, diri. Dili na gani may itsurang dagway sa akong anak. Grabe ka buta lang gihimos mga salbahis. Gihimo ang pag-utopsi. Ikamatay ko ning itabo ako. Ayaw, Ikamatay ko ni. Ay nagbuhata. Magunsan lang taon ko. Magunsan lang pa Django. Punaan mo iyang kagulanan. Dili ko makanawa din ang itabuan. Oh, lisod lagi. Lisod na baton. Kung saan tanahan naman na. Itabo naman na. Itabo ng tanan na, Chiri. Kung magmahuyang ka, usaw na lang. Kisa pa may mangitag hustisya sa kabatayon ni De Fatima, ha? Kinsa pa man. Amo agawon. Asa ang batang lawa sa anak nilang Cherry ug Django? Napahimutang na agawon. Mura ka bayag kalag. Unsa man gi-autopsy ba? Oo, amo. Giutopsi. Unsay resulta, ha? Grabe ang nahitabo sa bata. Doon na ginahitabo nga paglugos. Gilugos o napatya. Oh, Jesus Christ! Kaluoy sa bata. Nanuman taon, ha? Huwag di nasod sa ilang nga nung gipatay pa man taon. Oo, lagi taon. Ingon sa mabuang si Cherry. Sinahitabo siyang anak. Angay ginunta sa mga bata kung mag-eskwela, dili pasagdan sa kinikanan. Kinanglan nga kuwaon ug ihatun ang mga bata aron paglikay sa mga sungayan nga dunay makabantay nini. Mga katol gihigayon na wa magkuha ni Cherry ang iyang anak. Tungkol kay nagasikaso lagi siya sa venue para sa birthday ni Fatima. Magdibo yan ang bata, karong Marso 28. Nagdaon si Cherry dito sa hotel, din ato himo ang selebrasyon. Hinungdan nga, wa niya magkuha si Fatima. Unay tabo, gidagit, gilugos o gipatay. Magbayad og mahal ang naghimo niya. Kung ako yamahan, kung ako si Django, dili na kulungan ng mga salbahis, hangtod na masakpan, o silutan sobra pa silang gibuhat sa bata. Kung masakpan lang, mayong panitan, dayon dauban. O niya, si Django, nahibaw na ba? Nahibaw na. O sige bati, ha? Gikuyapan taon tungod sa kaguol. O niya, di muli. Wa pa sa pagkakontak pag-usap si Cherry. Pero para na ako, angay gitsang muuli. Kaluoy samahan. O lagi, dili lalim, amo agawon. Ay, kung ako'y mahimutan sa dapit ni Django, maghurmintado tingali ko. Nya saman. Ha? O sa'yo saman? Mintado diya, kamday di ka man. Mintado diya. Kisa may angay mo hagisan, kisa may hasiyon ni mo. Nga, wa mamaili. Kisa nagbuhatin eh. Ang mga badlungon sa katiligban. Mao lagi. Nya saman. Pero nagkana nila. Kinsa sila. Kinsa man nila itong ilhon. Ha, saman? Kaliyata. Pwede nga mutanaw na ko sa haya sa bata. Nanghida. Mananghitan, Cherry. Kaya ito dito. Wa mubuwag sa lungon siyang anak. Naras Cherry taon. Nagsigitan daw siyang anak. Way puas paghilak. Oh, karoon na lang taon-taon. Hihiling ko daw na diha. Sir, amo. Gusto ka? O sa Kape? gusto? Kape. Kape ba? Palihog ko ko eh. Kape. Gusto ka kape?
Unsa man? Ha? Kape ba? Gandi Mura kape. magnaminti ka? Ha? Ha? Nagpabaka mo gusto mong gabi? Timplahan ka kape. Ha? Gusto ka? Langga. Uy! Ay, Uy! Ano mo chikiting? Amo agaw? lingkod dire. Very hot. Init ka ayo. Andito ka lang sa kotse, ha? Pandara ang aircon. Oh, sige. Ari lang ko sa kotse. Very, very hot. Dito ka lang, langga, ha? Sige na, balik na dito. Okay, magpaabot ko. Nagidangat. Lakaw na. Okay, aris ako. Ay, pero trapuhan o nataka. Gipaningot kag maayo. Uy, gidangat. Hindi akong tissue, ha? Bangon, minatay. Oo, gipaningot ang imong face. Sige. Trapuhe. Ala. Koy, Boss, agaon. palihog kong kape. Uy, busing. Amo, agaon, ang tisyo. Ang tisyo nga, yang gitrapo, napasok si umba ba? Langka, pagtrapo na ako, naatol man nga imong baba. Napaslap noon ako ang tissue. Kalit siya! Sari, mga pahasubo. Nahibaw ko pinagi kang kukoy. Nuyog ko sa inyong kasubanan ni Django. Salamat. Oh, kaluoy sa bata. Kung mahibawan ko lang, kinsa ang nagpuhat ni ini. Ako'y mangunay sa pagpatay kaniya. Jerry! Kasi balita ni ba Django? Dili na nako siya mag-unta ko eh. Mao ba? Maradyo na yung message. Basa ko, no? Diya sa messenger. Gika na dyan ko. O si Mrs. Ayaw ilubong ang akong anak kung dili ko moabot. Umuuli si ba Django? Salamat ka mo uli siya. O sa iyang buhaton. Sa iyon nga makita ang pinangga niyang anak. Patyon tingali ko ni Django. Ngawa na ko kabantay ang among anak. Ama, ayo? Awang sa! Adis na may tabo na Jerry. Kukoy. Magampo ta. Kaya bisas kapayat ang hitabuha. Makadawat sa si Bay Django. Pinangga kay niya si Inday Fatima. O sa yun sinungdan nga nilarga siya. Nanarpahos siya sa gawas. Nanagkay og barko. Para iyang ikahatag kay Inday Fatima ang pangandoy ni Ini. Nga mamahimog ko sa kadoktora. Saon taman. Mauman kidang gidangatan ni Inday Fatima. Langga, di ba ta manguli? Paghuwato na diha, Jennifer, ha? Magdugay pa di ay to? Nagpapalit pa kong mainom ni Kukoy. Madugay pa. Ayaw pagapura. Yan ang mapusing. Yan ang imong gipapalit. Dua kagiyas ka beer o brandy. Yatag na sa mga na nagbilar niya, ha? Nga mga lalaki. Binulay ako. Okay, amo. Pagtori ay, Saman. yatag kini kang Jerry, ha? Ako nang hinaban, ha? Subri? Subri? Yamayra na 50,000 pesos. Uy, mo ba? Dako rin na langga. Pagpuyo, Jennifer, pagpuyo. Sige, Kurt. Ako ni ihatag sira mo? Yatag yan, Jerry. Magkatabang ka na sa naitabo. Okay. Ako ni ihatag. Yan ang naghatag-hatag man si Ana. Yung tabang da Jerry. Iuli na niya. Uy, ayaw lang da Jerry. Uy, insulto man na kinasing-kasing na yan tabang.
Kukoy, Dawaton ta lang ni. Ako na ibutang diri sa sudlanan sa Limus. Tanaa mo, busing, sir. Gibutang na ko sa sudlanan sa Limus. Naibaw ba si Cherry? Oo, gisultihan ako. Amayo-mayo noon. Tuod, unsay balita ni Django? Muuli si Bay Django, sir amo. Angay lang yun siyang muuli. Di maun tato magkauli. Di tato siya muuli. Sa birthday siyang anak, di siya magkatambong. Kaya trabaho lagi. Pero tungod sa naitabo sa iyang anak, kinahanglan nga tugtan yun siya sa kumpanya. Sakit kining naitabo sa iyang anak, sir. Oy. Amo, agawin. Uy. Mutabang ko. Sa unsang pagi, sir, amo, agawin. Na ako'y parinti nga di. Akong patabangon og susis na itabo sa anak nilang Cherry. Magpatabang ta sa NBI, National Bureau of Investigation. Aron masakpan, mailan ang mga kriminal. Sir, amo. Tabangan ako sila si Cherry ug Django na masulbad ang ilang problema. Aron mailhan kinsa ang tagsa o kasilutan. Tugbang sa nga ilang nabuhat. Kinahanglan bagyot nga. Manghilabot ka pa, anak lang ka. Pagpakabana lang ning ako, ha? Nagidangat. Tungod kay... tungod kay... Langga, luoy kayo ang ginangatan sa bata. Laliman ka na, ha? Mag-birthday pa in town. Mag-18 anyos na. Hapit ng selebrasyon. Unya, gilugos o gipatay na noon. Bitaw lang ka, uy. Very sad ang nahito po. Oh, very sad, very sad. Sultihan ako si Del Cherry. Anang imong plano, amo? Ayot na lang, iwat lang makatabang ko. Lamat kay, sir. Wa pa ba may bawi kon kanus ang lubong? Magagad pa. Hindi abot ni Bay Django. Milandig na kining aeroplano sa Cebu International Airport. Sa pagikan ako, mo'y ako nakita ang akong anak. Nagsige og selfie. Uban ako. Uban sa iyang ina. Bisan sakit nga malayo ko, pero may numdum ko sa iyang ipanulti. Tay, maningkamot kay ko nga mahimong usa ka doktora. Kay ako niya ang mutambal ninyo ni nanay sa hikayon nga masakit mo. Pero karon, wa na'y anino ni Inday Fatima. Napasugat ako. Wa may bawa si Cherry. Namabot ko karong orasa. Paliw ko ko eh. Patagin na sila og kape ug snacks. Hapit na ang tungang gabi eh. Oo, o Del Cherry. Dire lang ko. Kapoy na kay mong lawas, Kukoy. Paway lang diya, day. Kaudom na rin kagabi eh. Nga kay mayo kinatulgan. O, Kukoy. Sunod adlaw, maunang ang birthday ni Day Fatima. Unta. Pero, unsaan pa man niya pag-celebrate, Kukoy? Inaan naman siya sa lumot. Na ang iyang mga classmates, Del Cherry. Salamat nga nangari sila.
naa sa ilang principal ug ang mga teachers. Karon sila nangari. Gayo may klase ugma. Ati man na sila palihog, Kukoy. Ako na pasulod diri, Desiree. Sige, sige. Palihog lang ko. Ang mga classmates si Fatima, puno ng hilag. Lagi pa mga maestra, mga principal, hilag dyan. Nakakita ako, Kukoy. Pinanggap ni kasi Fatima sa ilang school. Hasta mga maestra, ang principal, hilag. Unsaon man. Wala naman ang akong anak, Kukoy. Huwag ka po sana ng hilag-hilag, uy. Ay, nasihilag. Huwag kinagpuslanan, hindi na mabuhi. Umiilang ka. Inang tubig ko. Luya ka na rin magkaayo. Huwag kayo may kaon. Huwag ka nang ikaon, Kukoy. Pero masakit ka. Mas may patuod kung mamatay na lang ko, Kukoy. Oo. Dili, uy. Ayaw, na, day. Kukoy. Asa naman sa talangka? Mubalik tayong Vigil dito sa anak nila Cherry o Django. Manong sige magdagbalik dito. Ay, kakapoy ni mo, Jennifer. Nihunong man talagi. Kinaog! Ay, ayaw lang. Sige kang reklamo. Sagdi lang, kuy. Para nangutana lang ko. Unya kun, pakanaugon ko ni mo, kisa naman lang mo pahit sa imong singot. O kun, mainom ka, huwag kay pulutan. Bitaw, no? Ay, kani mo, Jennifer. Sige, panayon ta. Oh, Ayaw gud ko pasabuta, ha? Maglagot ko. O sige kang pangutana. Sige pangulit. okay. Di na lang langga. Desiree, mingon ang principal nga ugma. Mo-offer sila og misa para kang Fatima. Salamat kaayo kung ila ka ng buhaton. Masugot ka, ako sila ingnon. Oo. Atubangan na sila, oh. Duula sila. Sige, Kukoy. Salamat nga miuyon ka, Mrs. Salamat sa Madam Principal. Di kasubo kaayo na mo ang nahitabo. Huwag yung ko magdahong nga maokin ni may tabo sa among anak, ma'am. Kami ang mubayad sa pari para sa misa ugma. Salamat, ma'am. Way sa pa yan. Day, Desiree. Day, miyabutas ba Django? Tuod na siya. Dong. Cherry? Dong. Cherry? Dong, atong anak. Sino Fatima? Gusto ko masulong sa atong anak. Nara siya, Dong. Inday! Inday Fatima! Inday! Inday Fatima! Inday! Inday Fatima! Miduyog sa inyong kasubanan. Wa ka siya malipay sa naitabo sa akong anak. Kukoy! Bay Django. Pasin ba yan? Ug nalipay siya. Sayop ka, habay. Nasayop ka. Kani mitabang siya. Aron mailan ang kriminal.
O giunsa niya sa pagtabang. Iyang gisangpit ang paritin niya nga nas NBI. Ano mo tabang sa pagsulbad sa nitabos imong anak? Siguro ka. Oo, lagi bay. Django, akong mga pahasubo. Salamat. Dili lalim karon ang imong gibati. Kung mailan ko lang. Kung mailan ko lang. Kinsa naghimo ni ini sa akong anak. Kilahon ko siya. Bisan ako, Django. Dili lalim ang ilang gibuhat ngadto sa imong anak. Wa pa matuod ko anak, pero ang imong gibati ko usab. Kawas nun pa sila karon. Pero dili na ko katugutan. Nga hangtod sa hangtod. Muhanggab sila sa hangin sa kakawasan. Django, Ipaniguro ko nimo. Sa akong mga kamot. Kunis-kunison ko ang mga tao nga naghimong alaot sa pinangga kong anak. pero hey, kinsa ka ang nagbuhat anak, no? Kinsa ka? Wa pa ko may baw. Lisod tingali ang pag-ila kay wa may saksi. Muabot ka ng higayon. Way asong makumkum. Ug way tinaguan na magpabiling tinaguan. Sa imong analisar, Django, kinsa ka ang naghimo ini? Ang tao nawa sa hustong pangisip. Gilugos pa. Gipatay pa. Gidagdagan pa ang uo sa akong anak. Dili na gani maila ang itsura. Grabe naman. Kung gilugos, wa na lang ang tapat siya. Andam pa ko pagdawat sa akong anak. Grabe, Todd. Wa man unta ko'y atraso. Bitaw, no? Gawas nimo, Garrido. Oy, Django. Hey, nganit di ay. Jen, dito lang unay ka sa sakyanan, ha? So, sige na, sige na. Pero, Sa sakyanan, Litse! o lang ka. Sige, ariun ako sa sakinan. Ang yawi, pe. Ikaw na! Excuse. Django, Wa ko'y laing kontra. Gawas lang tingali nimo, Garrido. gikalimtan ko na ka na, Django. Mao ba? Salamat kung mao ka na. Pero nasahid ko, nga wa mahanaw si mong una nga nagkaripal tan Cherry. Ug ako ang nagmalampuson. That was long time ago, Django. Ikalimti ka na. Diha ka na, Garrido. Ayaw nagisbuti pa ang kagahapon, Django. Ayaw na! Ato na kita. Langga, may atraso mo atong Django? Unsa? May atraso ba mo? Jennifer! Bajango, nanang catering. Magpahimutan sila sa lamisa. O mga lingkuranan. Okay. Dong, Madayon ang celebration sa birthday ni Inday Fatima. Happy birthday to you. Salamat.
Salamat sa inyong pagpakikuban na mo. Sa 18th birthday sa akong anak. Bisag, dili na siya makapaso pero naminaw siya. Ngania ka mo. Nakig-celebrate ka niya. Bisag yaya ang akong anak apan. Gipadayon ko kining gamayng celebration para malipay siya. Anak, naibaw ko. Unsa ang imong kasakitan ani higayon na. Pero labaw na ko kisakitan. Tungod kay mahal o pinangga ka na mo ni nanay ni mo. Pinangga ka na mo. Inday Fatima. Anak. Ito, ana. Na mauli na imong mga classmates. Ang imong mga teachers. O ang inyong principal. Wala noon ka makapasok. Nindot trabaon ta ang imong sinina. Di naman gud ka mo bangon. Naa ka naman di asun sa lungon. Nagpadamgo ako. Sultihi ko. Kinsa ang nagamong-among ni mo. Atake ko kay kayong nang niya. Magpahayad ang mga tao. Nga naghimo ni mo aninak. Padamgo ako, anak. Cherry. Sige na. Away na. Sa ko diri. Mag-akbo lang ko sa lumon ni. Hindi, Fatima. Dong. Pila na lang kaadlang. Mubiya na siya nato. No. Human sa imong birthday. Ang imo na sang graduation, Inday. Patambuong honor ba ko sa inyong teacher o sa inyong principal? Kami si tatay ni mo ang mutambong sa imong graduation, anak. Hello, sir, amo. Sir, Dili ka karon makakuyog na ko, Kukoy? Kulukoy? dili una, sir, garipo. Garido lagi ko. Dili garipo. Ya, kulukoy mo ka. Nakukoy mo ko. Kung kulukoy. Okay. Dili ka. Kakuyog na ko ron. Ha? Ikaw ang akong masyado. Dili lagi unop. Uy, sugo ka. Wala, uy. Dili una. Puro magahig yung tingog ni mo. Dili, pasabtun di ka ba? Di una nagkukabiyaan sa bayang ko. Unungan dyan ako siya. Di siya may masyador ko ni mo karon. Di may haya. Sus, gini mo eh. Day, mau ba? Naa. Sige na lang. Nga. Di malakaw lang karon si bayang ko si Cherry. Graduation ng day Fatima. Bisag patay na siya pero patambungon gyapon ang ginikanan. Okay. Human sa graduation karon ugma ilubong na si Day Fatima. Siya, bye. Shit. Dili magkakuyog si Kukoy. Ang kulukoy na ko. Hay. Nga nang gusto man sa tsugang iuban si Kukoy langga. Ay di buwinas ko kung siya ang akong masyador. Bitaw no. Bitaw no. Ben, dila be.
Nila, gawas na nila. Diwalwal gamay, diwalwal gamay. Pero dili siya makakuyog, langga, Jennifer. Kay dili pa niya mahimong biyaan si Django. Kokoy, ikaw ko sa ligan diri. Kaya mga tumis graduation ni Inday Fatima. Ako'y bahala, bay. Sige, dili na lang kami magdugay ha, Kokoy. Kaya hapit na magsugod ang graduation. Sige, lakaw na mo. And now, ladies and gentlemen, may I call on Nancy Montes with honors. Dong ang sunod anak, maunang atong anak. Oh, Cherry. Next, with honors, Fatima Nazareno, who is now in the hands of our Lord, represented by her parents, Django and Cherry Nazareno. Dong, namarog ang tanan. Tanawa. Ang tanang mga classmates na Inday. Nanghilag. Cherry. Cherry, hindi ko gusto mo hilak. Hindi ko mo hilak. Cherry. Dali na. Gipaabot na kita sa principal. Anong dawato na to ang diploma ni Inday Fatima? Magikon man ang iyang medal. Madam Principal, Congratulations. Para kag Inday Fatima. Salamat, ma'am. Quiet, please. Quiet. At this point in time, this is the time that Fatima Nazareno will deliver her speech. But due to the incident, may we request the father, Django Nazareno, to deliver a short message. Thank you, Madam Principal. Kanina yung tanan nga nagmahal sa akong anak. Ngayon ta ani higayon na siya ang inyong makita. Pero ako ang nidawat uban siyang nanay Cherry. Tungod kay dili na mahimong ubangon ang akong anak sa iyang himutangan karon. Ako nagpasalamat kaninyo. Pray for the soul of my beloved daughter. And most of all, justice for my beloved daughter, Fatima. Justice for Fatima! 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 Ikaw na, Cherry. Di ko lang kapugan. Akong kaugalingon, Django. Kining iyang diploma o mga medals.
ato kining handumanan sa atong anak. Nakita na ko kaganina. Nakita na ko kung unsa nila kamahal ang atong anak nga si Fatima. Nibarog ang tanan nga diha sa gym nang hilag og nisinggit og justice for Fatima. Udong. Uy, bay! Wala diploma? O mga medal di Fatima? Oh, bay Kokoy. Pagka-bright mo ta! Kaming tanan dito sa gym. Nanghila kami, Kukoy, sa pagtawag sa pangalan ni Inday Fatima. Mao ba? Hilabihan namang pugong nga dili makahilag. Pero dili mapugan, bay Kokoy. Diha sa program na dunay speech si Inday Fatima atol sa graduation. Wa gyud usba sa principal. Diha gyud siya sa program. Unya, kinsa malay misulti. Ako ang ipasulti sa principal. Mao ka na, Kukoy. Og nisinggit ang tanan og justice for Fatima. Justice for Fatima. Justice for Fatima? Gipangayo ang hostisya sa kamatayon sa among anak. Majanggo, tadagang kay mga tao. Kay championship man dun. Sorry bay ha. Ang katapusan na erong bilar ni Inday Fatima. Kay ilubong naman siya ugma. Ubay tanaw nangabot ng iyang mga classmates nga gi kami graduar. Niya sila. Ato agisugat sila ni Tay Cherry. Ilubong na ugma ang akong anak bay Kokoy. Pero hangtod karon. Wa pagyoy balita ang kapulisan. Kung unsa ni balita. Bay, naibiabot. Ang hipin na sa Presinto G's. Naatod. Pangutan una ko siya. Nagagawa ang footage sa CCTV. Kalabot sa ritabo si mong anak, Sir Django. Mao ba, sir? O kinsa ang suspitsado? Nailhan ba nimo, sir? Kinsa, sir? Utang buot. Tukani ko. Kinsa? Dili, maila tungod kay nakabunit ang mi-pick up si mong anak. Unsa? Usa ka itong nga kotse. White plate number. Mao ba, sir? Pero wa kami mohunong sa pagpanguwag tugang ebidensya aron masulbad ang krimen nga naitabo. Salamat, sir. Kano sa ilubong ang imong anak? Ugma na, sir. Wa na gihapon mailhi kung kinsa. Wa. Kinakabunit ang i-pick up sa atong anak. Kung mailhan ko lang. Hanap paghihapon, Cherry. Kinsa ang salpahis nga nitakit sa atong anak, Django. Ay, patrol car. Labing mo. Adali. Mga nawag ta.
Kaila ko ang hippie sa pulis. Kay, ako siya. Ay, maupay. Mau. Di walwal ka may, be. Makiksulti ko sa hippie. Okay. Kinahanglan niya masikop yun ang maong mga tao, Chief. Buhaton ko ang tanan, Sir Garrido. Luoy kayo ang bata, ha? Kuha pa og bright katong bata. Mao ba? Nakatambong man ko sa graduation kaganina sa K-12. Awardee. Daghan og medal. Nga dawat si Fatima. Nga anak nilang Django with honors. Anugon nga pa. O gani, standing ovation. Ha? Standing ovation. Kaganiha sa dihang gitawag na ang pangalan ni Fatima Nazareno. O ang nidawat, mao sila si Django o ang inahan nga si Cherry. Nanghilak pa ang tanan. O nagpaninggit kini og justice for Fatima. Magunsa pa sila. Ato ay mga pamahayag niya hibuon. Kalabot sa kinabuhi ni Fatima. Ay, maupay. Maminaw lang ta. Ako di ay si Daphne Pardelio. Sitmate mi ni Fatima. Suod kay ming higala. Og siya ang among leader sa among mga assignments nga paghahimuon. Dili gid mi maglisod sa among mga assignments. Tungod kay naaman siya nga mugiya kanamo. Then, mo delegate siya namo. Muhatag siya og functions namo. Dili siya selfish. Si Fatima, mahigalaon. Maminaw sa grupo. Sa mga sugyot nga among ipabati kaniya. Mukurihir, apan dili niya ipaagi sa insulto. Og ang iyang pagkahanaw. Ang iyang pagbiya kanamo. Among ikamingawan. Kung isulti palang unta siya na ako. At tungi gayon na nga siya rang usa ang mapauli. Kuyugan ang tanan ko siya. Nalangan lagi ko sa pagkawas sa tungi gayon na. Tuwid kay doon na pa magkukugibayran sa kantin. O pagawas na ko. Uwa na siya. Fatima, dili ka na mo ikalimtan. You are always in our hearts. Ako si principal sa eskwelahan nga diin nagtugha si Fatima. Ako nakasaksi sa kabuutan. A good and dynamic leader si Fatima. A good speaker. Very friendly. Very respectful. Whatever activities sa school, naa siya kanunay. She is a big loss to the school. We hope and pray that justice will prevail. Isinggit nato! Hustisya para kang Fatima! Hustisya para kang Fatima! Hustisya para kang Fatima! Hustisya para kang Fatima! Salamat kay ninyo, madama. Ayaw pagpasalamat, Mrs. Hinuon, magmalig-on ka mo. Salamat, ma'am. Sarah, bisan masakit pero dawato na to ang tanan.
Salamat sa pagdasig, madam. Grabe no. Pinangga di ay kaayos si Fatima sa ilang school. Oo, Jennifer. Oo, Jennifer. Dito lagi sa graduation ka kanina. So, natandog ko. Luoy kayo. Ilabi na sa part nila ni Django o Cherry. Sila'y bidawat sa diploma. With honors pa yun si Fatima. Ako said, pag-eskwela lang ko, nagkadawat sa kong medal. Medal sa unsa. Medal for the sexiest lady in the campus. Unsa? Pimadya, kape. Oh, kape. Lokoy! Oy! Amo agaon garipo. Garido lagi, Oh. dili garipo. Oh, kukoy sad. Di man sa kukulokoy sad. Gusto na. Kape sir amo. Salamat. Dahil mamon sir, iluklok. Hanggaw luk sa buang mo. Kapilay ako, kapilang. Kapilay mo. Sige. Ikaw, Kuhaan mo. misin niya si Jennifer, Diyos ko na iya. Kuhaan na dagan. Sorry sir amo. Dila, may palihok ko na. Sorry sir amo. Wadi ko magabantay ninyo da. Okay lang, daghan manggod ang namilar. Maulagi, last counting magudron. Unsay last counting, ha? Katapos ang gabi Magyap na rin sa mga limos. Idiphanan na rin. Last counting ba? Doon ako'y additional. Nga tabang. Uy, mo ba sila mo? Ako nang gisod sa sobre. Isa, pilam ni. Additional na ko nga tabang. Gamay na ko, 50,000. 50,000? Sa ito pa, ang imong natampo. Kung nalimos, niya butog 100,000. Ayaw ka nagkwintahan. Hilasan mo sila sa hilas kay ka. Oh, so hilas ba? Di ba kurtahan sa gig ka? Di kay kuta hilasan mo. Liwat. Ako pa'y baon sila si Bay Django si Riha kalabot ini ha? Ayaw na. Ha? Ayaw sila paibaw Ha? Ayaw paibaw ang ngagikan na ako ha? Ibutang na dito. Pero ayaw nang sultihin ngagikan ako. Okay ba, Kokoy? Oo, imo mamando sir agaon. Di, matuman. Good. Niyatag kog dugang. Tungod kay... Kaya unsa? Tungod kay natandog ko. Dibati kog na kong kaluoy sa anak nilang Siri og Django. Amo. Saksi ko. Unsa ka pinangga si Fatima sa ilang eskwelahan. Ganina sa graduation, dito man ko. Kay... nigraduan man sa nga kong pag-umangkon. Pagtawag sa pangan ni Fatima, pakpak ang tanan. Barog ang tanang tao. Dayon ang hila. Maulgi. Nisinggit og justice for Fatima. Higas ha? Bisag karon gani, mamangyapon. Ang mga classmates ni Fatima, ug ang mga maestra, ug principal, singgit sad, ug hustisya para kang Fatima. Nga itabang ko. Og ako na sa gani ang nihangyo. Ang nihangyo na ko ang hipis sa kapulisan. Nga kinahanglan niya masulbad o madakpan ng kriminal. Salamat kay Sir Agaon, amo. Basta ayaw isulti kanila ni Django og Jerry, ha? Yagikan ka na ko ang maong tabang. Pero ano man? Sabot ka? Ano, uy? Ang isis lang mahibaw, uy. Ngagikan na nimo. Ako'y tumana. Like sabot. Ang amang musupa ko nimo, agaan gud ka. Jennifer, mingangang mo ba? Kasultihon ka. Unya na. Pero langga, para na ako, ang agit nga may baho sila para makautang sila og kapuputo ni mo langga. Ayaw lagi pagsalga langga, ha? Bida. Dili, pero... Hilom na lagi, okay? Ha? Hilom Sige na na. mo ha, Sir Amo. Ako di butang dito sa... ato ba, butangan na sa limos ha? Inisobri ha? Salamat, Kokoy. Salamat.
Nabayaran ko na dong. Sa paglubong ugma, ang nitso, Nabayaran na sa dako. unsay kuwang, Ang pagkaon na lang ugma. o si pagkaon sa mga tao ugma. Nag-order na lang ko og pack lunch. Tag 60 pesos ang per pack. Tag 60. May mainom na ba? Awa pa. Juice. Ay, ayan na lang tingalan ng juice, uy. Kay kung paimnom ni mong juice, mangita manggihapon ng tubig. Unya, naka-order na kag tubig. Tawagan na lang ka na ko si Ma'am Rona. Kinsang runa? Si Ma'am Rona, Basoy Lapinia ba? Barato raman na ihang bottled water. Tag 8 pesos raman. Pila ka paklans ang imong gi-order? Mga 200. 200 ka pack lunch. Punay, imo ang 500 paklans. Okay. So, 30,000. No? Okay na. Sa kinan pa. Nice school bus. Una sa minibus sa Barangay Kiyot. Doon na sa mga classmates ni Inday Fatima, ni-offer sa ilang van. Unom ka van. O doon na sa mga multicab. Mga na po. Sakto na tingali ka na. Ug ang limos di ay, ato to ipaihap ni Kukoy. Sige. Bay, at limos bay. May kabatog 70,000 pesos. Mao ba? Dako di ay. Oo, bay. Dili gisud og sobre. Ang sud 50,000. Ha? Dengi kan? Gibutang raman. Way pangan. Natagan og painit ang mga tao. Oh, bay. Naa, tagaan. Django. Di na may magdugay, ha? Garrido. Oy, giduka na po. Ito na mi. O, sa makausap pa. Condolence. Salamat. Nagkasulti kami og ang hepe. Gihaylo na ko siya nga sa labing daling panahon. Ang nahitabo sa imong anak, kailangan masulba na yun kini. Salamat. Saludo ko sa imong anak. Django. Pinangga kayo sa eskwelahan. Nakakita ko kanina sa graduation. Dito man ko. Mao ba? O kami mo ba natandog ko? Ito ang luha ko. Nga nagpaminaw kanimo. Sige, may Django. Ari na mi. O gugma sa lubong, muhatod mi. Oban sa mga riders sa mga big bikes. Salamat. Ito na mga big bikes. Naguna si Garrido ba Django? Mga 20 lang kabuok. Pabilib ng iya. Bay, kinasing-kasing ng tabang niya bay. Uy. Mayan bay Kukoy. Bay tayo ba? Usap na. Usap lang. Nagbagal sa mong gilid. Pistola. Andam ko magigubat nila. Kung doon na sila himuong milagro. Ning paglubong sa akong anak. Bay Django. Mga higala, sundan nyo kanunay sa pagpaminaw ang laing pang mga sumpay ng Sugilanon Lone Ranger. Sugilanon na sinuwat og sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, audio editor Ariel Macau, soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Moto ka listeners ang part 2. Naka-part 2 nakintahay ta pero sa pag-vlog na to ani wa pa dito kay naka-copyright. Naka-copyright dito kano kaduha. May lang ta sa katulo nga dili na maka-copyright no pero matik naman kay napaminaw naman ninyo bisan kay advance na tong vlog no. So muna sayo ta og vlog para
matik na ning makuha ang copyright dito na tog mix no ya upload madugay-dugay lang ta magabihan makadlawnan at least mapaminaw gyapon ninyo. Unya basa tas comment mga ka-listeners no, ang una si Ungol Toledo Vlog. Salamat idol sa drama para makawala katulgon sa biyahe. Salamat pud nimo Ungol Toledo Vlog no sa imong kanunay nga pagsunod ug paminaw no. Asid amping di sa pagbiyahe no, sa pagdrive amping no, minaw lang drama para di ka magduka-duka no. Ungol Toledo Vlog no. Ya, si Dini Morindo, wow, thanks sa upload, God bless. So isa pa yan, Dini Morindo no. Ya, paspason na nako ni mga ka-listeners kay ngit-ngit ang sugod gilamok nako. Palamok sa taron. Si Badiday pasag din na lods, oy, dili na makadato sa imuha kung imuha ng pansinon basta field social media daghan good bashers. Mo ikaw lods ayaw pa pikto kay daghan pa mi mga listeners og nagmahal sa imuha. Salamat kayo Badiday no. Nya si Lini Omega, wow, legit LCD na order ni mo sir. Mao gyud mo na makambasa na tas inyo mga comment ron nga di na maglabad akong ulo no. Ang kamot kita nga kuan nagsinayantis lang ko no nga ako ray kaayo-ayo ba pero kaluyan pag kinaayo gid pod no. Nya legit ang LCD no. Salamat Lini Omega. Pinapaday kay comment big help jud na big help jud nako ni nga drama Bisaya kay mamaster kong balik og binisaya. Dili na siya tagpis, dili na ko makoreksyonan nila. Mogit naana dili kag tinagalog na muna kay dili man maminaw og intro vlog taka rag komento wa mamao minaw lagi intro vlog sagdi na siya pero entertainer lang kay dugang sa views ug dugang sa oras pero ayaw dibdiba sir dyan kay dili na siya taga dire mogit no pero gitubag lang to nako mga ka-listeners no kay para kuan sad ba makasabot sad siya bang dili kay siya ra ang naminaw sa drama no nga iyan na lang putang pangdangon kay wa siya ganahe no nga aw lang gitubag to explain para makasabot sad siya nga dili kay siya lang ang naminaw sa drama daghan ang nag-actang no daghan ang giganahan nya kay siya ra man ang wa ganahe pwede ra di siya maminaw no didto na lang siya sa radyo kay aron di siya maarkansi sa mga episode ba adto siya maminaw kada adlaw tag 10 minutes daghan pag nag-commercial no at least dire kay gamay ra tag commercial no tag-usa-usa na tag-usa-usa dili ingog o kani ka sa radyo daghan mag commercial nya mubo ra pod tag 10 minutes di ba ang usa ka drama usa ka episode mukabat po nag 30 minutes kay tungod sa mga pahinumdom no muna ang pero ganahan man siya dito sa kompleto di adto lang siya sa radyo no kini ato diri ra man sa ato ali sa YouTube para ni sa mga labi na sa mga listeners nga naay mga trabaho para malingaw ba samtang katrabaho no labi na sa mga OFW no muna atong mga nagtrabaho para nila ni kay ug nara ka sa bahay wa kay trabaho pwede rag sa radyo ka no kay wa man kay lain mga lakaw no gani uban kay galakaw man naminaw gyapon no gabiyahe ni si Ungol Toledo Vlog silang nistayap no pero lingaw sila paminaw makatabang ni pawa sa kamingaw kalaay no mao ni atong explanation salamat dahil Lini Omega no sa pagsabot no sa pag-explain sa uban no sa comment section nya si Ipan salamat bus dyan sa pidak-idak legit jud bus dyan mao gyud nya pasag di bus dyan sure na ko basher jud na mao gyud nya salamat Iban nya si kuan pod si Jessica Laganas thank you idol makatawa gud taan ni Emiat oy sige ko katawa aning drama ha makalingaw gini si Emiat og siguryo kasi ako sige ko katawa ni ba na si Lingil Habman hi sir thank you sir God bless you salamat po ni mo Lingil Habman nya si Love Heart sagdai lang na lods nindot man imuha pod kay taas nimong story mao gid salamat kayo Love Heart Badiday hay ambot gyud yung drama ha makabuang gud mo sige kog katawa bisan ako lang isa mura gyapon ka OFW lods gagmay lag oras aw gagmay lang og tulog hehe kay ako lods tag 3 to 4 hours ra gyapon ako tulog busy pod tawon ko pang sideline para malingaw ko diri sa abroad para dili lang ma-homesick salamat po Badiday no sa imong kanuning paminaw no nya
gikauban gud nimo atong mga drama no samtang na kay mga gipangbuhat mga trabaho no nya ubo ra sad kag oras kinatulgan no mura-mura na ako no nya mo lagi makamping lang kita kanunay ani kay lisod kayo ning ma-stress ta no matay kulang matay saktong tulog yan na. As what I have said, Lods, ayaw na libre-ba ang mga bashers nimo kay mauna ang makaluya nimo. Madamay noon may ang imuhang mga diehard nga mga listeners. Padayon ng good permi, amping kanunay. Salamat kay Badiday no sa pagdasig. Og sikit bigger siya yung gabi Lods, adjaw na lang it pagunahuna ni Ja kay usala it si Ja. Damo kami nagiganahan sin imo mga drama bisan pa kuwang-kuwang kay damon man mga OFW nalingaw paminaw mintras nagtrabaho. Salamat Lord sa permi pag-upload sin mga drama. Salamat pud nimo Kit Garcia no sa makanunayong pagpaminaw. Ya si IMM's YouTube listening here in Saudi Arabia. Salamat sa partin sa Happy Dakidak sa payan IMM's YouTube no. Ya si Lini Omega haha ambot na lang gyud ni nimo imyat sige ko tawa. Same tas sir mas active man gud ko sa gabi kaysa adlaw mura jud kog ungo amo na ko diri Hong Kong tulog na ako 3 AM nag-washing padula live streaming games kay kusog signal man gud adlaw 9 to 11 AM tulog ko mo mao din hilig kag paminaw sa mga drama kay dugay di ka matulog po no. Salamat kay Lini Omega no. Ya sige di po kang dula og games, streaming games na. Malingaw jud ka na pod no samtang nagdula ka diyan na po'y drama no imong gipaminaw na. Si Cindy Bautista, thank you idol sa makalingaw na drama from Baguio City. Salamat po Cindy Bautista no. Ya si Noel Estupito doon, salamat kuya sa pagsumpay wa sa payan Noel Estupito no. Ya si John Dingiska. Nice kayo ang drama, abangan ko ang part 5 God bless idol. Salamat kayo John Dingiska no. Nya si Chechi no? I-shout out ko Lods dili unta ko mo comment pero mapugos na lang gid ko comment tungod sa kaigat ni Imyat nalingaw ko pag-ayo amaw-amaw man gyud si Imyat ambot na lang gyud. God bless Lods, more power sa imong channel ug amping sa kanunay. Salamat po nimo, shout out nimo Chechi no. Lingaw jud kang Imyat makatawa jud kag maayo ng Imyat kay garaon kayo no. Na sig astig po kayo sa tigulang na no si Imyat. Pati yung astiga, siga siguro na si Imyat siya pong panahon ba murag siya po siga siguro ba no. Makatawag pito lang Imyat og si Goryo no. Makalit kabayot ba bambina. Malingaw ko ning duha. Nya si Annalyn Samson, salamat idol haha kapila jud ko nagsugod sa sinugdan. Idol kay maundang man akong pagpaminaw kay grabe ka busy idol pero salamat kay always nimo idol. Amping always idol, God bless you always idol. Salamat Annalyn Samson no. Nya si Badiday yes on first honor. Salamat po Badiday no. Abtik kay ni Badiday na ug si Aisal Kusaybi mao ni sila no mga abtik kay sa notification no kay makauna gid ba sa pag-comment. Salamat sa sumpay ludi amping ug dasig kanunay ayaw padala sa imong mga bashers. Salamat kay Badiday no. Nya Lingil Habman, hello sir. Thank you jud kaayo. Hello sir idol, thank you jud kaayo sa sumpay. Salamat po Lingil Habman no. Nya si Manahil Ali, hello sir, salamat na ako gipaabot nga sumpay. God bless sayo sir, more upload pa po sa sumpay ani nga drama. Salamat kaayo kung pawala sa kapoy watching from Saudi Arabia. Salamat Manahil Ali no diya sa Saudi Arabia no. Salamat sa imong pagpaminaw kanunay no. Si John Al Villacastin, thank you boss sa pag-upload. God bless you, shout out sa taga Duong Bantayan Cebu sa Villacastin family no. Shout out ko sa Duong Bantayan no. Sa taga Duong Bantayan shout out no. Taga Duong Bantayan Cebu sa Villacastin family no. Shout out Villacastin family no diya sa Duong Bantayan Cebu. Gi-shout out mo ni John Al Villacastin. Salamat sa inyong pagpaminaw no. Ug si Lingil Habman kaluoy tawo nimo sir, ikaw na gani naglingaw namo diri Tagalagyo. Sorry idol, di man jud kalikay na jud di kontento na tao. Mao gyud salamat Lingil Habman no sa imong pagsabot ug sa imong pagano kanunay pagpaminaw. Na si Rinaldo Ristificar,
Morning Lods part 5 na pod ganahan ko aning dramaha. Salamat pod nimo Rinaldo Ristificar no sa imong pagpaminaw. Salamat kayo. Si Andy TV Vlogs, thank you idol pa shout out next episode dol. Andy Francisco from Misamis Oriental. Shout out nimo no Andy Francisco dia sa Misamis Oriental. Salamat sa pagpaminaw no. Na si EEBB, good morning idol, happy Sunday to you and to your family. Thank you idol sa pag-upload, makabawas gyud sa kamingaw listening from Malaysia. Salamat EEBB no dia sa Malaysia. Salamat sa pagpaminaw no. Taon-taon na po kang waka comment no, nakatimaan ba po ko nimo no. Sige kag comment sa una no, nya karon nakabalik na po kag comment. Salamat kayo sa imong pagpaminaw kanuna EEBB dia sa Malaysia. Og si Jonathan sa Tinyaman, idol dugaya lagi ang sumpay sa Higala Hostisya. Nasumpayan nato no tong niagi. Mag-edit po ta ani pohon no. Salamat sa pagpaminaw Jonathan no sa Tinyaman. Kung si Junard Polino, salamat sa nice na drama dolls. Kung sa payan Junard Polino no, salamat sa kanunay pagpaminaw. Ni Malos Bin, salamat idol, malingaw na pod ang mga silingan na mo dire sa pagpaminaw. Shout out lang ko ni Alvinia o Julian Sulamin. Shout out pod ko ni Imelda Delbo. Salamat idol no. Salamat kayo no sa inyong pagpaminaw diha no. Balik ko na ko shout out ni Alvinia o ni Julian Sulamin og ni Imelda Delbo no. Gi-shout out mo ni Malos Beans. Nya si Rocky Vlog, nindot yun ni Dramahalod. Salamat Rocky Vlog no. Nya si Sapantas Vlog, thanks idol sa sumpay. Way sapayan sa Pantas Vlog no. Salamat sa mga kanunay pagpaminaw no. Annalyn Santarin, ay idol sa salamat sa sumpay ani nga drama. Pa shout out idol Bibi Lausa, kauban ako diri sa Karinderya no. Shout out Bibi Lausa no, dia sa Karinderya no, kauban day mo ni Annalyn Santarin no, gi-shout out kaniya no. Bibi Lausa dia sa Karinderya no, gi-shout out ka ni Annalyn Santarin. Salamat sa inyong pagpaminaw no. Si Lofi, salamat sa pag-upload idol, way sa payan Lofi no. Nya si Badiday, salamat sa sumpay Ludi, nice kaayo ni nga drama, murag related sa issue ron sa Pinas nga war on drugs. Mao gyud no. Pretty good. Murag na Cebu gani sa drama karon no nga okay ning dramahan no nga managlahing dalan. Bintaha siguro pud no nga naay kanang mo protektar ba sa mga batok sa mga datang tao no, pareha ni Agila ba no, pero sa man ni nga kutob man is mga drama gyud no, lisod man sa tinuod niya kinabuhi no, nga pero sakto ni related yun yung drama gyud kini mga drama gibase magyud sa mga tinuod nga pangitabo no. Salamat Bariday no. Ya si EEBB, thank you idol and good evening da nimo. Nice good ning drama makawala sa kakapoy. Salamat kay EEBB no. Si Lingil Habman Haros hello sir, thank you jud kaayo sir idol kanindot na jud kaayo mo gyud. Salamat kay Lingil Habman no. Love Heart nindot ba ni nga drama pod mo gyud. Salamat Love Heart no. Si Medias Slad so ni Medias Sladi hello idol, salamat kayo sa imong mga drama. Nalingaw kayo bisan lisod sa data pero ako lang jud gitagana ang data sa imong mga drama. Pa shout out idol Lodi Mijias from Kidapawan City, always and forever listening ni idol. Wala kong nag-skip sa ad. Salamat kayo no. Mijias Lodi no sa Kidapawan City. Salamat sa imong pagpaminaw no. Kuan gyud imong data sa atong drama no. Parihatan nino nga bisag nagahina yung data, nikamot ang data nino. Nikamot ko nga maka-upload og mga drama bisag hina akong data no. Ya kamo sad nikamot sad mo nga makatagan na og paminaw drama no. Ya yung data inyo lang tawong gitipid no. Munang ato lang gyud yung panikamutan nga maka-upload og tinag-as no. Og si Grace Balasaba, salamat sa kanunay pag-upload boss. Nindot kaayo imong mga drama makawala sa kalay, always listening here in Kuwait. Pa shout out boss sa akong pamilya nga naa sa Paulayan Bugho, Buwal-Buwal Cebu sa tanang Baga family. Most especially sa akong pinangga nga si Inting Baga. Salamat boss. O sa paya no, Grace Balasabas, balik ko nako shout out sa kuano sa imong pamilya no. Nga naa sa Paulayan Bugho, Buwal-Buwal Cebu sa mga Baga family no. Shout out ninyo diyan no. Og sa iyang pinangga nga si Inting Baga, salamat kayo sa inyong pagpaminaw no. Balik ko na og shout out mo ni Grace Balasabas. Nya si Rinaldo Ristificar, morning idol ang sumpay sa Higala Hostisya part 5 panikamutan na to pohon. Salamat no. Randy Castro. Nya si EJ Mendoza, dul salamat kaayo
security guard Davao Lodge, salamat kay God bless. Salamat po nimo EG Mendoza no, usa ka security guard sa Davao, salamat sa imong pagpaminaw. Sa si Lydia Palangka, idol naa pa bay sumpay ana, asa na ang episode 11, excited na mi maminaw idol, salamat God bless. Panikamutan nato ning hapida-kida kung mapuhon nga masumpayan no. Malangan magutaan ning drama kay naka-copyright man gud nimo nang atong siguro nga makuha copyright para ma-upload na to no. Nya ugma na lang hapida-kida kay di na maapas no. Nya agaton po no. Naman mo na ito mga ka-listeners no, para mapatas atong pagkuhan sa drama no, upload nya si Chirpar exactly dyan kadtong dili makasabot bisan daghan kulang na episode, bugo na lang yun kayo kay Bisaya naman na kami na lang mag-adjust total kabalo naman may unsay sumpay sa drama. Salamat kay Chirpar no, sa imong pagsabot, sa imong pag-explain no, ay uban kay bisod man gyud ato lang sabto no. Nya naggit-ngit na mga ka-listeners. Nangit-ngitan ako diri mga kay paspas kay mungit-ngit ang Bermans no. Nya ang oras diri alas 5:29 na. So good nangit-ngit no. Nya taas pa may yung comment no. Sunod na lang tiwason zero no kay di murag di mapas mga ka-listeners. Diri lang nato putlo ni Chirpar no. Sa timan-an lang nako ning ang last na kong gibasa no si Chirpar no. Sa sunod na lang po ning intro vlog mga ka-listeners no, ang ubang comment kay di na mapas yun. Taas kayo ang mga comment no, nag-abot-abot no. Unya balikon ako, salamat kay ni Chirpar no nga very supporting kayo no, sa mga kanunay maminaw sa mga drama no. Diyan mutabang sa dog-explain sa uban nga mga kanang mga murag di kasabot bitaw pod sa mga nganong sa mga raso no. Pero salamat kay ni Chirpar no nga kanunay nga kuan gyud ni suporta gyud mga makadasig nga mga comment no. Nya kanunay sad nga naminaw. Mo to mga ka-listeners kay nagabian na gyud mga ka-listeners. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners og God bless sa atong tanan no. Paulit na ko mga ka-listeners kay nagabihan na. Dali ko dapit sa may tower. Dapit sa may tower ba. Dapit ila manong nits no. Dako dapit tower man siya oh. Wa magpangsyon ang globe. Namo to mga ka-listeners. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all no. Advance Merry Christmas.